Bay Rambo, Bay Rambo. Si Rambo. Abay Ramon eh. Nagtuog kong artista sa Hollywood mga idol si Rambo. Kay mauma-umang pud sila kagwapo. Amigo Bay Ramon mga idol. Ako, marama ko. Nalingaw lang kasi kung magkahoy, law, kay parang kakwarta ko kay. Dali naman kayong kwarta. Lagi, hindi nangumpay man kami gipapauli ka na mo kay. Ilang. Kuangan may bay managat may mga idol. Tropa na mo managat may kuyugon mo si Bay Rambo. Bay Rambo. Ha? Sige lang ma'am. Sayo lang tag uli magrasihan dita. Bay Rambo mga idol, mamukot mi. Si tatay po si kining boss. Si kinsa kining nga tong amigong tisoy-tisoy? Boss Pern. Ari may mga idol, mamukot mi. Panggunit ya Bay Rambo ha. Amog yung gidala si Bay Ramon kay kuwangan nami mamukot mga idol. Unya Rambo-Rambo man iyang costume. Mamukot ni Bay Ramon mga idol, amog yung gipaabot kuangan ang mong tao. Inyo na lang ang tatong gidala si Isberhel Manuel Cristebe. Dili ko na siya kalugar ing kupisot kay mutambong ko na siya trabaho po. Maayo na lang ang tato mo apil og kupot sa pukot. Mukupot sa pukot, abang ipaabot si Bay Rambo. Bay Rambo! Walay problema kasi Bay Ramon maangkon mo po nigduha. Manuel Cristebe nganong wala man nimo kuyog as migukulapo. Unsaon man pagkuyog at tululubot yok nga sa pagpamulkit busy man kaayo po. Unya sa tubig mahadlok man tupod. Ay sus katos migukulapo. Grabe gito kakandingon Manuel Cristebe. Nakauna-una lang kag panaway ing kupisot. Pero laktod pa ka istorya kana imong purol baho na kaayo po. Oy tarong nga gina imong istorya Manuel Cristebe say baho. Kapag o pa ni na kong gisulod. Yetong bago si man na pabiya ni. Naunsawa ka gabae. Nanimaho na ng tinggaong ing kupisot. Ay, sudan lang sa taring sardina suguan bay. Ning tungura maulang sa niya mong gikaon mga idol. Fish cracker o sardinas sa gyud in town. Unsaon nga gidi malas man mi pag-ayo ni Bay Ramon. Unya kay lisod na ba ni tawhana kung gutomon. Di sa dapat tumon ka bay. Mag-wild yun. Maluya ta. Nga idol eh, sudan na mo. Sinod sulata. Unsa man yung pagkahitabuan Manuel Cristebe wala man magkuha. Ay da puti balura sa dagat ing kupisot kay ang hangin abagat man po. Samutan pa sa mong pukot nga puting gisiapon. Mauni among sudan nga sinulod sa plastik og lata na lang gyud. Daron bay. Oh? Ha? Gisakitan ni sa ngipon si Bay Ramon sa iyang ngipon. Ano si Isberil ko no? Kuno ka kapakita pila ka adlaw ko no? Ano naman? Gluya ka bay? Pangit pon ka. Sabi ko, ano naman? Ang kumakita. Mailhanday kuno siya kung magluyana. Kay sa mintilyo maghinay-hinay na lang kuno kamang siya. Bro kang iro bay ka na magluya bay ka di na makita sa tagiya. Ning tungura ako'y nabalaka sa among gikaon. Dili makani malukot sa tiki-tiki nga among inumon. Aw ug unsay resulta si Bay Ramon wala na gini purol. Baymon! Ano yung purol? Siya ka?